Isa kaila ni Nelson Mandela. Si Nelson Mandela, usa ka aktivista. Kung sa ato pa, siguro mga leftist ni siya diri sa ato. Pero dili ni siya Filipino. Sounds like Filipino ang iyang pangalan, pero dili ni siya Filipino. Si Nelson Mandela, sa ako nagikaingon, usa ka aktivista. Pero kabalo mo, he is the first activist who became first African president, si Nelson Mandela. Okay, balo na kapag activist ka sa gobyerno, nagipadahon, nalutuson ka sa gobyerno. So kini si Nelson Mandela, nakasinati ni siya og mga paglutos. Sa panahon nga aktibo siya sa pagka-aktivista. So usa ka adlaw ni ana sa diha nga milansad siya sa pagka-president. Siguro 1994 sa nasod sa Africa, South Africa. Wa damha milusot og bidaog siya og nahimo siyang pinakauna nga aktivista nga nahimong presidente sa maong nga nasod. And right away sa iyahang pagka-president, iyahang giimbita ang iyahang mga escorts na mangaon sila sa usa ka restaurant. Ug samtang nangaon sila sa restaurant, may usa ka tawo nga naglingkod dito sa laing table, pero medyo distansya sa ilaha. Gingnan niya ang iyahang sundalo, gingnan niya nga soldier, pwede ba nimong tawgon ng tawhana, ipaduol sa diri o patipuna o pagkaon diri sa atuang lamisa. Kay buot ako nga makipag-amigo o makipaghigala o apil sa iyahang maapil siya sa atuang konbo. So gitawag siya, gipaadto sa table, miduol pod ang mao nga tawo, gidala ni iyahang plato nga adunay pagkaon, and then mi lingkod sa tubangan sa bag-o nga presidente sa nasod Africa. So istorya sila istorya, and then nilakaw, nahuman ang ilang konbo, ang nahuman ang istoryahanay, pero ang mao nga tao, nagsige lang siya og duko, wa siya tingog-tingog. So nahuman ang ilang pangaon, milakaw, gikumusta ang mao nga tao, o bisan gikumusta sa president, wala gid siya mutanaw sa naong sa president. O niya, walga kaon ang mao nga tao, nagakurog ang iyahang nga kamot. O tong paglakaw sa tao, pagkahuman ang pangaon na milakaw ang tao, miingon ang sundalo sa presidente. Ingon niya, Mr. President, labantayan ako na ang maong tao, murag naa say sakit. Kay gakurog man na yung kamot. Maglisod siya og hungit o kaon kay gakurog